Napuno sa panaghiusa ang plenary hall sa Negros Oriental Convention Center ni adtong Agosto 13, 2025 samtang gipahigayon ang full council ug sector committee organizational meeting sa Regional Development Council Negros Island Region kun RDCNIR. Ang maong panagtigom usa ka dakong lakang aron mapahiusa ang mga kalambuan ug inisyatibo sa Negros Oriental, Negros Occidental ug lakip ang isla sa Siquijor. Gani personal kini ang gitambungan ni Bayon City Mayor John T. Raymond Jr. nga nagpakita sa kalapad ug gikusgon nga suporta alang sa regional ug interprovincial nga panaghiusa. Kini panag-uban sa ubang mayor sa tibok Negros Oriental, Occidental ug Siquijor, lakip ang presensya sa aktibo usab nga mga tinugyanan sa pribadong sektor gikan sa lain-laing industriya ug business councils. Sa formal usab nga sesyon gipahigayon ang election sa bagong liderato sa RDC. Nakadaog isip RDC Chair si Negros Oriental Governor Manuel Chaco L. Sagarbarria uban ang 51 ka boto, usa ka klarong timailhan sa pagsalig sa lain-laing miyembro sa konseho sa iyang pagdumala sa rehiyon. Sa dugang balita, napili isip usa sa mga resource person si Mayor John T. Raymond Jr. sa Strategic Leadership for Good Governance ilalom sa NEO Plus program alang sa mga bagong napiling city officials sa Negros Island Region kon NIR nga gipahigayon sa Bacolod City niadtong Agosto 14, 2025. Pinaagi sa imbitasyon sa DILG ug Local Government Academy kun LGA. Nagpasalamat si Mayor Raymond sa higayon nga mapakita ang best practices sa dakbayan sa Bayawan nga pupwedeng mahimong sumbanan sa ubang LGU sama sa pagdeploy og 8 ka ambulansya sa mga clustered hinterland barangays, Family Health Worker Program, o Project Bayawanong Himsog, usa ka feeding program alang sa K-12 nga mga estudyante. Gipresentar usab niya ang pagtukod sa City College of Bayawan ug ang pagpalapad sa LGU Scholarship Program aron mahatagan og accessible ug kalidad nga edukasyon ang mga kabatan-unan. Matud pa ni Mayor Raymond, ang tinuod nga sukdanan sa maayong pagdumala dili lang sa infrastruktura kundi sa paghatag og maayong kaugmaon ug oportunidad alang sa katawhan. Gikan sa Media Bureau, kini si John na may bagaan, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.